Start na ko man ha. Hala, oy. Hala, oy. Ay, sa. Wala pa ba ngay? Ana. Nag-start na. Na kayo ma-feel? Kabibo ba, labanin mo, oy. Palihog lang, labanin mo, oy. Palihog lang, labanin mo, oy. Kabibo na ko eh. Nag-live de ko ron. Nag-live ko sa Instagram. Kasi naglibog mo ha. Ay sa akong mga day diha no, sa YouTube no. Welcome back to my channel no. What's up mga gi-up-up? Ana siya. Mga gi-up-up dyan mo mga day. Ana no. So karon na ako'y announcement. Bago raman ko nag-release gyud og mangundang na tanga kanta. Oh boy, sige lang ka o paasa. Daghan ako. Pero karon mag-release na pod ko. Hopefully December na gyud siya mahansak. Mapansak sa Spotify, no. Tabangin sa kunya kampo dang napita mga day, no. Ana good. No, nya hatagan ta mo og lami kay nga teaser ron. Kay ako proud gid kaayo #proud. Gid kaayo yung Antikadayers ani nga kanta. Kay dili na siya maoy-oy, wala na ko nangutana kung kinsay para niya. Wala ko niingon nga mga matay mo ng tanan. O pakiw ako niingon mangundang na ta. No, dili na siya maoy. Vega na siya. Wow. Vega. Nigawas na ganang pagka iyat sa inyo ang ante. No, shout out sa relax.cebu de ani no. Shout out diha. Kaya nag-change na kog juice ganiha mo nang medyo lamion na ni. Lamion na niya, hindi na siya mangga. Alright, so karon kaisa ra gid ako ni i-play no kay mathud pa nila nga dili daw kayo kumuhatag og over nga teaser kay basig di na mo mahangol. Ana daw. Di na lang pud kay kumuhatag og over to the top nga teaser sa akong vlogs kay basig wi hangol na inyong mga anting nga gi-up-up. Time check is 10:24 PM. Bag-o ra ko niabot gikan sa SWU na ko nga pag-judge. No, ako'y tighatag-tighansak sa mga certificate sa mga nadaog ang mga students dito. No, gihatagan ko nila og SWU nga tumbler. No, so nanadjay ikabutang nga tubig. Tubig ko no, char lang. Ako'y magbutang nga mga maayuhon ani nga tumbler, no. Ana jud. Unya gihatagan ko nilang certificate. Nalipay bitaw ko mga day kay kami bitaw wala bitaw ko na-expect nga saligan di ko mga judging ana gyud. Kabalo man ko nga kabaw sila nga judger ko pero kani bitaw mga critical nga mga i-judge wala na kay ko na nagsalig bitaw nga murag kuhaon sa kuan nila oy ana bitaw. So na-touch ko kay gihatagan ko nila og certificate of appreciation from Uniculiantes. Wow! No, sana all ma-appreciate. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Sana will. Ano agad so na-appreciate ko nila. Tumoni siya mga day. Padunggon ta mo. I-play na nako. I hope pakadungog ra magtarong dire. Comment mo og hearts kung nakadungog mo. Nadulang da sa sur. O mga day no, gusto lang ko makabaw mo no nga kani siya nga kanta para ni siya sa ako ang crush. Shout out sa akong crush diha no. Iyang auntie wala nagmaoy. Unsay feedback ninyo oy? Okay ra? Okay ra oy? Di ra malain. Unsa man oy ganahan mo? Sa tanan ng utan ko kinsa ka featuring nako ani kanang negro-negro nga tingog no. Kay si Rinoa de la Guerra sa Kami Norte. Ay dire, storya sa ta, magisgot nagbahin. Natong duha, tuyog ka jod, kupot kamot. Kuan gyapon na siya, Bisaya artist gyapon na siya no. 1 semester later. Pag-hi day no. Welcome back to my channel, mga day. You know what's up, mga gi-up-up? I'd rather not. I'd rather kiss a pig. Ano man, hindi man ka mag-WhatsApp mga gi-up-up. Alright? Ano sa naman yung mga expressions? Mga gi-up-up na ko diha nga mga kadayers. Alright? So, di ko mga dayers ko. Di ko get up day. So today is November 29. Time check 12:31. No, it's still noon. Yeah, karon mo adto na mi sa Bro Shape dito sa Emporium kay magpagwapa mi. So dahil basi gusto ka mo share it sa ato ang mga itinerary ron.
One day, ang atong buhaton karon is ang haifu. Actually, pagpagamay doon siya sa now. Oh, okay. Kanang murag medyo nani siya pain. Pain? Kamay. Tapos, this is just good for like once a year. Oo. And then makita gid nimo ang optimum result after 3 months sa imong procedure. Diba? Pero, na daw kayo makita ang result after, kayo pero makita gamay after, lang pero daw. gamay lang. Pero ang optimum result yun is after 2 to 3 months. Okay. However, depende po na nimo kung mag basin po lagi after 2 to 3 months, sabi po nimong lamon, so hindi po mag-result. Diba? Ano siya, so medyo nakulbaan gid ko kay bahala gid no, bahala medyo nalagi siya yung pain, pero feel na ko kaya nun gid nako kay kani siya maka-achieve ni siya og kana bitong instant contour siya sa Yes. naong niya kanang murag ay mong naong kay mahimo ng bugas ano bitaw bugas like kind of face. Kalud ba? Hindi lang di ang makadayar. Hugis bigas. Kaya nagtanaw ko mga vlogs gabi about this. Yun niya, ilang ginaingon kay gusto daw nila ang naong nga hugis bigas. So muna siya mabugas na gid akong naong. And then, day, makatanggal daw siya double chin, day, mo gina akong gilook forward. Kayo, tara akong double chin. Sus, uy, nakulbaan bitaw gid ko. Kay matod pa sa mga reviews sa vlogs kay nagi day shape niya ako mga day talawan gid kay ko. So kani siya bag-o day ni siya sa kuan sa bro shape. Kuan November pa ni siya gi-release ilahang haifu nga mga treatment diha no. So mao na siya. Mga day, so mao na siya ang outfit karon. Paliwron dyan, I'm wearing the Muni merch cap. Kabibumpa. Which is available gihapon siya sa Shopee. So mo na siya no. Alright. Sa timay may akong una ihalad sa kuan sa haifu no. Okay, unsa man ay musta man. Kulbaan na lang. Sure lang. Excited na ko, day. Gusto na ko mo hugis bigas. Hugis bigas ang fest. So sa timay may mahugis bigas na gid daw siya. No, road to NFA ninyo auntie. Unsa man imong gusto ipakuha sa imong naong? Kani, day, o tawa, day. Kani ba? Kani. Double chin ako, day. Sige daw, kuan gid daw. Grabe mo double chin no? Day, mas grabe ka double chin, day. Ana gid paklaro gyud double chin. Kuan ang buhok. O mo ni double chin. Day, ikaw ko daw, day, be. Ano may gusto yung pakuha, day? Be, sige daw, ikaw daw, day. Ano ako double chin pod. Kaya may mo double chin, be. Kana. O ka nakingilad yun kila, day. Gabi sad ka. Gusto na ko hugis bigas. Ano bitaw? Ang sudan na lang kulang. Char lang. Yung kulod ba? Mga day mag before and after picture na no. Can't you be honest? Changing your mind, wasting my time. Love ain't just a promise. Over your kind, losing my mind. Why can't you be honest? Changing your mind, wasting my time. Love ain't just a promise. Over your kind, losing my mind. Okay lang. Tapos anak ako na. Kaya, okay? Oo. Ikaw pinaturon ba? Pinatur yun. Can't you be loving? Why can't you be loving? Why can't you be losing my mind? Si comment ni mo pig. Hala, bitaw, no? Hala, day. Makita gid ni mo gamay gid na. Nagid, uy. Kaya wala na good ko eh. Natanggal ko ng akong contour. Itaas ng suwang balik, ma'am. Tapos na. Pero ma'am, ang optimum yun na result is 2 to 3 months. So, what ko ninyo dahil pag 2 to 3 months What ang dahil? nag-jet? Be right back. Be right back yun. No? Be right back for channel. Ano na agad, uy. In fairness, good. Ano na, makaam. Mga day, ako na gyud. Ako na gyud ang ihaypo diri. Mga day, ako na gyud ang ihala diri. Good luck. Ako na gyud ang ihala diri. Nya kailangan kog support system mo na nako ang crush diri. Ang crush. So unsa man imong ikaingon ay? Good luck ko sa iyong now, oy. Okay. Dapat na kayo. No? Mas serious lang ating pagkagamay anak. Brad ka na mo. Kasi manirado na din sila na. Hello, oy! Alright, mga day, no, hapit na gid mag so good. Yeah. Kulbaan gid ko. Alright, so karang gidrawingan na mga pangtirahon sa kuan, tirador. Laban na gyud. Pwede pinakahinay sa ato, ma'am. Oh. Clear na sa
Top 3. Ha? 4? Muna na pinakahinay. Ikaw, mong 4 lang pinakahinay. Mo 3 lang ta, ma'am. Wala ba? Mo 3 ka, ha? Yeah. Congratulations. Hangad lang mo. Start ako man, ha? Hala, oy! Hala, oy! Ay, sa... Nakabarangay. Ana, Nag-start na. na kayo ma-feel? Kaya ra? Kira? Saka ko, og mod. Hotang ha, ako sa analyson. Sige, hot doon sa nila ko. Ako sa analyson. Sige. Namuglaw mo ko. Bugnaw kay ko, no? Bugnaw kayo ka. Okay na ni? Okay ra ka, ani? Okay na ko, ani? Diba, sa last na na, ah? Kaya ra? Kilang. Ah, Basta yeah. mahawid lang gid ko. Ato, madual na. Weird kayo, bay. Weird kayo ang susod, yun. Mura na siya ilang gagakit-kit sa huwan. Or nagatungit sa sulod. Nagatungit sa sulod. Hindi ka na ano mo. Naglabay-labay. Ano, yun? Number 5 na na. Taba, ay! Oo. Katawa gusto tog Santos anyway. Dili mga day actually akong ate nakaya ra gid niya. Ako kay gidugo ko ron unya kana bitong hinay kay ko tolerance sa pain bisag kusion ko kay mura na akong maapektuhan. So muna siya murag OA kay ko ron. Pero feel lang ko makaya ra gid ninyo. Kay nakaya mag isa akong ate. Kanya daghan pa kay ko gi-research nga mga vloggers nga nakaya ra pa nila mura ra sila giduka. Ikatulog.